haligi sa kamatuuran. Ug karon ania ang inyong mga igsoon. Malipayong Domingo sa atong tanan mga suking tiguminaw niya nasab kita karon sa atong pagpanag-uban sa haligi sa kamatuoran uban sa tibok puwersa sa Catholic Faith Defender diri sa Diocese of Malaybalay kinang inyong alagad Brother Jar Indrina samtang mag-inusara kita magapadayon kay ang atong mga kauban na mga doon na po sila ginabuhat karon. And then, kaniyang inyong alagad, magapadayon sa ato karon nga pagpanag-uban. Alang sa pagpadayon, ato karon nga pangayoon ang presensya sa atong libaw nga magagahom. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Dalay gunog magagamahan. Nagasimba nagaday kami kanimo Dios ug nagapangayo sa kapasayloan sa matag usa kanamo ka mga sala. Salamat Ginoo sa pagtubag sa mga pag-ampo nga magipangayo. Ginoo nagkinahanglan kami sa imong presensya, labi na sa imong proteksyon ug giya. Alang sa imong katawan ug sa mga alagad ug ang imong simbahan. Nagampo kami o Dios sa mga lideres ug ingon man sa imong mga alagad, labi na sa among Santo Papa, Bishop, Papa Leo, deportin sa mga cardinals, mga archbishop ug sa mga bishops. Labi na sa Bispo diri sa Diocese of Malaybalay, Bishop Dual Tuto Pedro sa kami magampo o Dios ikaw magauna, magapanalangin. Usab sa mga kaparian, sa mga laygo, sa mga kamadrihan, kami nagampo o Diyos ikaw magauban, magapanalangin sa tanang mga magtutong katoliko, mga Catholic family, youth family, sa mga kabatanunan, ikaw magapanalangin amahan. Uban usab kining programa haligis kamatuoran o ang DXDB Radio Bandelo, ikaw magauban, magapanalangin amahan o ang intercession sa mga anghel o sa mga santos. We venerate pray for us, ingon man sa pagpangama sa muinan sa kanunayng panabang, we venerate pray for us, O Mother of God. Ug ang pagtugot sa Dios nga Amahan ug sa gugma ni Kristo, ang panagiyosa sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Buhay na migsoon, happy Sunday, happy Pentecost Sunday migsoon. Og karon ang kasaulugan, no, ang solemnidad sa kining pagkunsad sa Espiritu Santo, diin mo kini ang pagsugod sa pagkamadasigon sa unang Kristiyano sa pagwali sa may balita ngadto na sa tibuok nga kalibutan. O usab maigsoon atong gipasalamatan o gipanimbaya ang atoang mahal nga obispo diri sa Diocese of Malaybalay, Bishop Noel Toto Pedregusa, Bishop maayong sayos kautuhon o maayong nga pagpamina Bishop ingon man sa atong rektor ang Padre Cura sa atong katedral, Monsignor Cirilo Luloy Sahilan, Monsignor Luloy mayang nga pagpaminaw og sa atong istasyon dinhi sa DXDB Radio Bandelio ang ato ang station manager kang Father Jonathan Chanero, Father Jojo mayang nga pagpaminaw ingon man sa atong mga kaparentihan no, sa mga Kapasyo family, sa mga Chanero family og sa mga Indrina family mayang nga pagpaminaw og happy blessed Sunday, happy Pentecost Sunday. O ginguman ato ang gipanimbayag gipasalamatan usab ang atong station assistant manager kang Father Roy Mar Monteso. Father Roy Mar may nga pagpaminaw. Happy Sunday diha Father. O sa atong mga technician no, DXDV technician sa main studio kang Sir Joseph Ibanez. Daghang salamat Sir Joseph. O ginguman sa transmitter site kang Sir EI Diansin may nga pagpaminaw Sir EI unya sa chief technician no kang si Raul Morales may pagminaw ug salamat kayo. Og sa atong mga safety spiritual directors no sa Bukidnon chapter kang Father Crisanto Hamo, Father Chris may nga pagpaminaw, happy Sunday, happy Pentecost Sunday Father Chris. Og ingon man no sa ilang kauban no inabangan ni Father Bibin Valderol, Father Bibin may nga pagpaminaw Father Bibin. Og ingon man kang Father Ayan Calabria no may pagminaw salamat kayo sino nga pagsuporta pagpalayo nining programa ang kalihukan ug kini nga gitawag apologetics nga mission ang Catholic Faith Defender og sa tanan pa no nga mga ang niabag no sa mga directors sa CFD nadaghan pa ni sila anya sa ato ang CFD Diocese President ang programa ni hapon sa public pura din nahimutang sa public market no, public terminal. Nagpatunga gid din sa public terminal o sa public market sa Malaybalay. O niya
Atong gipanimbay usab no ang atong mga kaparentihan labi na dinha sa Mapulo. May nga pagpaminaw dinha labi na sa Perpulangi, may pagpaminaw sa mga alagad no dinha sa Perpulangi, mga sakop sa Our Lady the Queen Paris no, labi na kang Father Guy Gibilondo, may pagpaminaw diha Father Guy og sa imong mga kauban diha Father. Og sa tanang mga katikista no, may pagpaminaw sa tanang mga relihiyoso, mga lumilig simbahan may nga pagpaminaw. O sa batong gipanimboy ang tanang kapurian dinhi sa sa Malaybalay no, labi na sa paring Bukidnon may pagpaminaw. Og sa 1 minute no kang Father Elric Horquilla no, may pagpaminaw og follow sa mo maigsuon kang Father Elric sa 1 minute aron nga makadungan kita sa mga pamalandong matag adlaw nga mga ebanghelyo. Og o sa batong gipanimboy maigsuon ang mga clusters no, safety clusters, mga safety parish presidents no, labi na diha sa Musuan kang Father kang Brother Loriber Gigi may nga pagbinaw sa Kibawi ang kang Bro Cesar Luzon, sa Natulungan kang Bro Gahiton, og sa Masimag kang Bro Ramil Rezaba, og sa Sambuangita your truly Brother Jory Indrina, og sa Malaybalay City kang Brother Elfidio Verana Tatay V no, may pagminaw diha Tatay Verana no, makita taon niya din sa terminal. Niya sa impasugong kang Brother Romil Patseo, may pagminaw Brother Romil, og sa Salawagan kang Brother Phil Cavanella, may pagminaw din no sa mga taga Salawagan labi na kang kang Brother Phil Cavanella. Og sa Kabanglasan kang Brother John Roble, may pagminaw diha Brother John. O gaingon man sa Kalilangan kang Brother George Navarro, may pagminaw diha Brother George. O gaingon man sa Bacosanon no kang Brother Potenciano Biadnes, may nga pagminaw din na Brother Potenciano. O sa Dangkagan kang Brother Rico de Jesus no, may nga pagminaw diha Brother Rico. Sa Damulog, Kadingilan, Malipayon ingon man sa San Isidro Valencia kang Brother Irino Caparuzzo, may nga pagminaw diha Brother. Og sa Linabo Aglayan, ilabi na sa Aglayan no, Brother Dante Neri, may nga pagminaw diha Brother Dante. Og ingon man sa Buda no, sa Layong Bahin sa sakop sa Diocese sa Malaybalay no, sa Buda kang Brother Sir Giovanni Lawas usa kini siya ka magtutudlo no, nga nahimong atong tigdepensa sa pagtuo nga Katoliko. Salamat kay sa madasigon nga pangalagad kang Brother Sir Giovanni Lawas no. Sa Valencia City no kang Brother Junjun Alcordo, may pagminaw Brother Alcordo, usap pud ni siya kakatikista no didto sa Valencia City, Brother Junjun no, may nga pagpaminaw. Sa Bagong Taas no kang Brother Clito no, may pagminaw diha Brother Clito. Og sa Kalagangan og sa Daligan no, labi na kang Brother Zundi Turaha, may paminaw diha Brother Zundi. Og sa Quezon kang Brother Joserel Yonson no, may nga pagminaw diha tuad didto pud si Brother Libante sa Quezon atong kauban pirmi dinhi apan karon mihangyo siya nga di lang siya makanhi tungod kay doon na pud siya gitrabaho dito. Aniya may pagminaw diha Brother Billy Libante, may pagminaw uban sa mga Libante family no, mga ka-English family no. Og sa Maramag kang Bro Marlon Ocarisa no, may pagminaw diha Brother Marlon, ingon man kang Brother Ruli didto gyapon ni siya no sa Maramag. Og sa San Fernando kang Bro JC Dairo no, may pagminaw diha Brother JC, ingon man kang kang Father Lito. Kamusta na ka si Father Lito no, adunay siya diferensya sa sakit sa mata to no, katarak baka to. Anya sa Don Carlos kang Brother Orly Eroila no, ang atong former safety assistant president no, may pagminaw diha Brother Orly, kamusta na ka diha no. Anya sa mga pahibalo wala pa ko'y nakalap nga pahibalo samtang kita nagapadayon sa atong mga programa di Banilo haligi kamaturan og sa ato ang mga poras para yung gyapon kita nagalihok og nagawali sa mga yung balita ingon man sa pagdepensa sa pagtong Katoliko dito sa Kabanglasan sa Public Pura Terminal no. Og sa mga
kining kaparokyahan no diha sila yung mga gipambuhat nga mga pagsangyaw ilabi na sa Buda kang brother Lawas no kang brother Giovanni Lawas dito ang matag kapilya dito sa ilang parokya gihatagan nila mga seminars o pag defense pagtung Katoliko o ila ka na ginabuhat og one pa man nga mga kaparokyahan no dunay mga gipanghimo nila nga mga pormas pagsangyaw aron sa pagpanalipod sa pagtuong Katoliko. O gaalang sa ato nga pagpadayon mga igsoon aniya kita karon sa kini ang pagpasabot no sa ebanghelyo o kini pagpatinaw sa pagtuong Katoliko o ingon man sa pagtubag sa mga pangutana. Alang sa itong pagbadayon itong basahon ng ebanghelyo may igsoon diha masulat sa sulat ni San Juan sa kapitulo 20 no bersikulo 19. Ngadto may igsoon sa kini ang 23 no. Ang pagbasa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan himayaon og daygon ikaw o Ginoo. Sa pagkakilom-kilom nan nila ang pultahan kay nadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudyo. O niya mitunga si Jesus sa taliwala kanila og miingon, mainyo ang kalinaw. Human siya makasulti ni ini iyang gipakita kanila ang iyang makamot o ang iyang mga tiil o ang iyang tiil. Nalipay pag-ayaw ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. O niya si Jesus miingon kanila pag-usab, mainyo ang kalinaw. Ingon nga gipadala ko sa amahan ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini og unya gihuypan niya sila og giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. Mga igsoon ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw Kristo. Buhay na migsoon sa ato karon nga pagpamalandong nindot kini migsoon tungod kini ang atong kusog nga magapadayon kita sa pagwali sa maayong balita tungod kay ang mensahe no nga nagahatag kanatog kadasig ang Espiritu Santo nga sa kanunay nagauban kanato ingon man sa simbahan nga gitukod sa ato ang Ginoong Hesukristo. O gani migsoon ang kasaulugan karon ang solemnidad no sa kani ang pagkunsad sa Espiritu Santo diin na gamit no nga sa mga unang Kristiyano hangtod karon nagapabilin maigsoon. Og alang sa ato ang pamalandong matud pa maigsoon nga kining pagkunsad sa Espiritu Santo diri nagsugod ang misyon sa pagwali sa maayong balita kay gani sa kasulatan atong nadungog kay ang mga apostoles nadlok sa mga Hudyo apan sa diha nga nagkunsad ang Espiritu Santo wala na sila kahadlok may sugod na sila nagawali sa pulong sa Dios bisan pa man sa hadlas kamatayon. Apan igsoon ato karong pamalandungan ang mensahe sa ebanghelyo ang gisgutan dinhi adunay 5 ka punto. Unang punto may igsoon si Kristo naghatag og kalinaw no sa simbahan. Kaning unang simbahan o unang Kristiyano, ang mga apostoles gihatagan ni Ginoong Hesukristo sa kalinaw. Ikadong punto, ang simbahan gihatagan og misyon. Nga gipadala, ingon nga si Jesus gipadala. O si Jesus sab nagpadala sa mga apostoles ngadto na sa mga nagkadayang dapit sa kalibutan. Ikadulong punto, ang balang espiritu mao ang kusog sa simbahan. O gani mo kini ang atong kasaulugan karon ang kapistahan no sa kini ang pagkunsad sa Espiritu Santo. Nagkadaiyang mga gasa nga atong nadawat sa diha nga mikunsad ang Espiritu Santo. Ikapat ka punto, ang gahom sa pagpasaylo sa mga sala. O ikalima nga punto mao ang simbahan usa ka institusyon nga gitukod ni Kristo. Maigsoon nato kining himay-himayon ug sa isahong pagpasabot kining ebanghelyo diha mabasa ang unang punto sa Juan 20:19 nagaingon ang kalinaw manaa kaninyo. Ang kalinaw manaa kaninyo matud pa maigsoon sa tunga sa kahadlok sa mga pagsulay sa mga kabalaka. Si Jesus miabot og nagdalag kalinaw. Katong mga kigsunan nato nga mga apostoles kaniadtong panahon
nga nahadlok sila sa mga Hudeo apan gihatagan sila kaisog miingon si Kristo ang kalinaw man kaninyo, miabot sila sa lawak, miabot si Jesus sa lawak og naghatag og kadasig miingon mainyo ang kalinaw. Ang tinuod nga kalinaw dili lang niining kalibutanon nga kalinaw, apan ang kalinaw nga tinuod kinigikan kang Kristo. Kung si Kristo niya kanato sa atong pagkinabuhi, puno kita sa kalinaw. Mo kanang unang punto maigsoon, ikadong punto mao ang simbahan gihatagan og misyon. Matod pa maigsoon sa Juan 20:21, maingon nga gipadala ako sa amahan, gipadala ko usab kamo. Gikan kaniadto hangtod karon nagapabilin ang misyon sa simbahan nagpapakailap sa maayong balita. Di man maayong balita ang atong nga gipakailap. Nga bisan pa man sa mga pagsagpag pangdaot, nagapabiling kita nga matinod-anon nga nagakupot sa kalinaw ug kayosahan ug kamatuoran ang kining simbahan o sa komisyon sa pagwali sa maayong nga balita. No? Side kita migsud kita magkatoliko gipangsagpa sa ubang mga pundok apan kita nagapadayon matinod-anon sa pagsagubang sa pagiglimbasog mga igsoon aron sa pag-ilas kamatuoran ug pagkupot ni mga igsoon. Ang simbahan dili lang tig paminaw sa may balita, kini usab sugo, no? Kini gisugo sa pagpadayag ug ingon man sa pagwali sa may balita. Ang simbahan dili kini gi-observe lang. Ang simbahan usa ka misyon. Kitang tanan mga misyonaryo. Except kita mga binunyagang Katoliko. Aduna kitay nagkadaig misyon sa kinabuhi. Una sa pamilya, sa atong mga kaprientihan, sunod dayon sa katilingban, hangtod na dayon sa atong personal nga pakiglambigit, ingon man nga naningho kita sa kaluwasan. Ikatulong punto migsoon nga ang balang espiritu, no, mao ang kusog sa simbahan. Ang balang espiritu mao ang kusog sa simbahan. Matud pa sa Juan 20, 22, no? Gihuypan niya sila o giingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo, no? Ang balaang espiritu, no? Ang simbahan dili mulihok pinaagi sa tawhanong kusog. Kay ang simbahan giubanan gayud sa atong Ginoong Hesukristo uban sa gahom sa Espiritu Santo. Ang simbahan dili mulihok pinaagi lang sa tawhanong kusog, but pasabot giubanan kita sa Espiritu Santo, busa kita nagapadayon hangtod pa sa katapusan sa kalibutan. Walay misyon nga makalampos, no? Walay misyon nga malampuson kung walay Espiritu Santo. Tiyaw mo na migsoon dihay mga pundok sa gitukod ng mga tao, nagkatibulaag sila, tungod kay wala man kanila ang Espiritu Santo. O bisan pa man sa nag-inusarang simbahan gitukod ni Kristo, nagapadayon tungod kay adunay Espiritu sa Dios, Espiritu Santo, ang gahom sa Dios. Ikapat gipunto, ang pagpasaylo sa mga sala gitukod, no, kining pagpasaylo sa mga sala pinagi sa awtoridad ang mga apostoles. Matod pa migsoon sa Juan 20:23, ang mga sala nga inyong pasayloon mapasaylo. Gihatag ni Ginoong Hesukristo ngadto sa mga apostoles kining awtoridad ang ministeryo sa gitawag og reconciliation, a sacrament of reconciliation ang kumpisal nga pasaylon gyud katong nga nangayog pasaylo. Busig soon mga ikitag pasaylo dol kita sa mga kaprian at mohangyoon nga modawat kita sa sakramento sa kumpisal. Aron kita mayamong hinlo kay kini gitukod man ni Kristo uban man sa iya mga apostoles. Ang apostoles mga kaparian kaya pun kini nga gikan kanadto hangtod karon ni kapabilin nga ministry kining ministry, no. Ang kapasiloan dili lang idea lang, no, dili lang buot-buot nga kani ang pagtulunan, no. Kini gihatag gyud gas gikan kang Kristo. Dili kini basta-basta tungod kay gikan man ni Kristo nga pagtulunan. Niya sa ikalima katapusang punto sa Ebanghelyo, ang simbahan usa ka institusyon nga gitukod ni Kristo. Daghang mag-react ani. Ang tinuod gyud nga simbahan gitukod ni Kristo. Matod pa maigsoon sa Hebro 8:2, usa ka pangulong pari nga nagalagad sa dapit nga balaan. Ang dapit nga balaan gitukod sa Ginoo di sa tao. Gitukod sa Ginoo dili sa tao. Gani kung ang imong iglesia karon gisakupan ni galigsoon mga kahaligis kamatuoran mga suking tigminaw pamalandungi nga ang gitukod gayod
sa Ginoo mao ato ang pagkasundon. Kay kung ingon ta gitugod sa tao pagkadagan. Pagkadagan di nato i-mention tungod kay dagang mariak. But ato lang paningkamutan nga anak kita sa kamatuoran. Labi na sa mayong buhat, ipakita nato may igsoon. Labi na sa pagka-matinod-anon, pagsimba kanunay matag Domingo, pagdawat sa sakramento sa kaning gitawag og Eucharistia, no? Sa matag simba nato may igsoon. Pakiginabi o asoy ingon man sa pakigtagbo diha kang Ginoong Jesucristo. Matud pa may igsoon sa unang the first epistle to Timothy, chapter 3 verse 15, kanang balaya mao ang simbahan sa buhi nga Dios, ang haligi og sukaranan sa kamatuoran. But pasabot may igsoon nga kining patukuranan mao ang simbahan o balay sa mga Kristohanon. Kanang balaya mao ang simbahan. Simbahan sa buhi nga Dios, no? Ang haligi og sukaranan sa kamatuoran. Dili nagsumikat igsoon ang kining pag-uban sa Espiritu Santo nga nagahimog maisugon ang mga tinun-an kaniadto mga apostoles aron sa pagwali sa mga balita nagsumikad sa simbahan nga gitukod ni Ginoong Jesucristo. Amen. Muna nga higalig soon pagpamalandong. Ang simbahan di lang opinyon, no? Di lang kini haka-haka. Ang simbahan tinuod gid ni nga gitukod ni Kristo kini haligi sa kamatuoran. No? Timani ka na igsoon. Ang kinatibuk ang saysay sa Ebanghelyo nga makita nato sa Juan 20:19-23, makita nato nga si Kristo nagtukod og simbahan. No, timan niya, usa ka simbahan nga gitukod dili daghan. Unya kung daghan magaling imuhang napamatigdang karon pamalandong nga asay tinuod og pangita agayod ang simbahan nga gitukod ni Ginoong Jesucristo matud pa sa Hebreo 2:2. Ang simbahan gitukod sa Ginoo di sa tao, no? Nga kining simbahan nga gitukod sa Ginoo puno sa kalinaw, no? Kining sugo sa misyon, puno sa kalig-on, uban sa Espiritu Santo, o gagipadayag, no? O gagihatag nga gahom sa pagpasaylo sa mga sa. No? Kini nindot niya simbahan kay magpasaylo magsa. No? Pinagi sa iyang otoridad. No? Ang maing balita di lang istorya, no? Ni Kristo. Kini buhing misyon sa simbahan hangtod karon. Gikan kanadto hangtod karon migson. Og makanamigsoon no ang pamalandong sa Ebanghelyo unta ato ang laoman nga sa ato ang pagdawat sa Espiritu sa Dios, ang Espiritu Santo, makabaton kita sa grasya sa pagkamanggiatagon, grasya sa pagkamahigugmaon, grasya sa pagkamatinabangon, grasya nga makasantos. Uban pa nga mga grasya, the gift of the Holy Spirit. Og mulit na kita migsoon sa katinawan sa pagtuong Katoliko adunay pipila ka mga punto ngadto karon pagaisgutan samtang duna pa higayon og oras ang ato karon pagpanag-uban. Ang unang punto migsoon sa katinawan sa pagtuong Katoliko mga doktrina nga maisgutan sa gikan sa Ebanghelyo karon tadungog gikan sa 1:20 aunong ngadto sa 1:20 adis na ngadto sa 23. So mga migsoon ang unang punto migsoon ang kining gitawag og doktrina mahitungod sa sakramento sa kumpisal, no? Sacraments of Reconciliation, Confession. O ikaduha kining punto nga gitawag og apostolic succession. O tulo mo ang doktrina mahitungod sa kining itong gisaulog karon, no? Ang balaang espiritu nga mikunsad sa mga apostoles o gani mikunsad sa tanang mga tao nga midawat sa pagpangalagad, midawat sa misyon. Ikaapat ang doktrina may tungod sa kalinaw nga gihatag ni Kristo. Ikalima ang doktrina may tungod sa ministerial priesthood, no? Mga kaparian gisgutan gyud diri migsoon. Og ang ikaunom ang otoridad sa simbahan, no? Doktrina may tungod sa simbahan isip haligi sa kamatuoran, the authority, no? The teaching authority of the church. Og migsoon mo kini no himay-himay nato kini gikan sa Ebanghelyo ni San Juan sa 20:19-23 nga naguluhan dawatan ninyo ang Espiritu Santo na ang balang Espiritu ang mga sala nga inyong pasayloon mapasaylo. Og ano pun tumigsoon kining kumpisal, no? Kay mapasaylo man ang sa pinagi sa atong paginulsol una gid pamalandong paginulsol dayon
ang pagduol sa sakramento. Matod pa may igsoon sa Ebanghelyo ni San Juan sa kining kapitulo 20 bersikulo 23, si Jesus mismo naghatag og gahom ngadto sa mga apostoles sa pagpasaylo sa mga sa mga tao. But pasot may igsoon nga gitukod o gisugo ni Kristo kining sakramento sa kumpisal. O gani unsa may giingon sa Catechism of the Catholic Church. Diri mabasa may igsoon sa Catechism of the Catholic Church 1441, ang Dios lamang ang makapasaylo sa mga sala. Pinaagi sa mga alagad sa Dios. Wala man maingon si Father sa inyong pagpangupisal, ako magpasaylo sa imong sawa man. Maingon man ang atong mga alagad ng mga kapurian nga gipasaylo ka pinaagi sa grasya sa Dios, no? And then gisgoton usab sa Catechism of the Catholic Church 1442 nga si Kristo naghatag niining awtoridad ngadto sa mga apostoles. No, mismo ang Catechism nagtug-an nga gihatag gyud gitukod ni Kristo pinagi sa mga apostoles kining sakramento sa kumpisal, no? Sacrament of reconciliation. Ingon man usab gisgutan sa Catechism of the Catholic Church 1461 ang mga pari nagpasaylo sa mga sala sa ngalan ni Kristo. Sa ngalan ni Kristo, dili sa ngalan sa pare. Sa ngalan ni Kristo igsoon. Pamandong igsoon Anya ang kumpisal dili imbento sa tao. Kini gitukod gyud ni Kristo. Gitudlo kini ni Kristo sa iyang mga alagad, nga mga apostoles, gipili nga mga alagad. O gamo ka na punto igsoon, wadto kita sa kadong punto ang doktrina bahin sa apostolic succession. Ang pagpadayon sa autoridad sa mga apostoles. Gikan kanadto hangtod karon aduna na nakitay 267 ka Santo Papa o karon presenting Santo Papa gumikan sa apostolic succession Pope Leo XIV. Pope Leo XIV. O may igsoon gisgutan usab no ang kining sa apostolic succession din sa Juan 20:21. Maingon nga gipadala ako sa amahan, gipadala ko usab kamo. Ang Dios nga nahigugmas katawhan nagpadala kang Kristo diri sa kalibutan o kay kita pinangga mangyapon sa amahan ang kalibutan kita man. O niya ang gipadala nga si Kristo nagpadala pod sa mga apostoles nga mahimong kabilin sa iglesia nga iyang gitukod. O gani may igsoon gisgutan sa Catechism of the Catholic Church 77 ang misyon sa mga apostoles nagapadayon sa simbahan. Nagapadayon, no? Walay putol nga pagpangalagad gikan kanadto hangtod karon apostolic succession. O gisgutan sa may igsoon sa Catechism of the Catholic Church 861 ang mga apostoles nagpili mga successor. Gani aduna gitawag og conclave, pagpili og Santo Papa, no, pagpili mga leader, pagpili mga sumusunod. Mo kini igsoon ang gitudlo gyud mismo sa Catechism. Mga apostoles nagpili og mga successor, mga cardinals ug mga kaobispuhan nagpili og leader, gitawag og conclave. Okay? There's sa Catechism of the Catholic Church sa 1576, no, ang obispo ug pari nagapadayon sa apostolikanhong ministeryo. So butos-but megson ang nagapadayon ang misyon sa apostolikanhong misyon pinagi sa atong mga obispo, no, obispo diri sa Diocese Balay-Balay, Bishop Noel Tuto Pedregusa, o ang iya makauban mga pari, no, paring Bukidnon, no, nga kini nagapadayon sa pagpangalagad sa ministeryo ni Kristo, no, apostolic ministeryo, no, apostolikan ng ministeryo. So may igsoon, no, atong tahuron ginato kining mga gipili sa Dios nga mga alagad kay mo kini sila ang gihatagan usab og authority, no, labi na sa pagpangay natong pasaylo dinha sa pagdol sakramento. Duol ka mo igsoon sa tong mga pinalangga nga mga kaparian aron nga mahugasan kita o gatinud-anay kita nga maghinulsol, magbag-os kinabuhi o magbag-o o mausab kita pinagi sa lamdag sa Espiritu Santo atong pangayoon ngadto sa Dios
ang Espiritu ang gahom nga magabag-o sa atong kasing-kasing una-una ingon man sa tibok natong kinabuhi. Ha? Nga mahimo kitang ehemplo, example alang sa ato nga mga kaigsunan o makita din sa katilingban. O karon ato isgutan ang kining ikatulong punto, no, ang espiritu, no, ato yung gihatag ag pagtagad karong Domingo ang kining ang pagkunsad, no, sa Espiritu Santo din hinungdan nga nagapadayon sa misyon ang mga apostoles tungod sa may sugon nila nga pagwali tungod sa lihok sa Espiritu Santo. Matud pa sa John 20:22, gihoypan niya sila og miingon, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Sa ato paggihatag ni Kristo ang Espiritu Santo, ato na lamang nga dawaton aron kita magapadayon o maghatag kita sa panahon alang sa Dios sa may sugong pagwali sa maayong balita. So mo kana maigsoon, no? Og sa Catechism of the Catholic Church niingon dinhi sa 683, walay makaingon nga Jesus is Lord gawas kon gikan sa Espiritu nga balaan. No? Muna nga ang Espiritu magtugan kinato, magtudlo kanato kung unsa ang kining tinuod ang presensya gayod sa Dios, ilabi na ang Espiritu Santo. Ganig sigutan usab sa Catechism of the Catholic Church 733, ang Dios mao ang gigikanan sa grasya pinagi sa Espiritu Santo. O gisgutan usab sa 749, ang balang Espiritu naggiya sa simbahan. Kaning simbahan nga gitukod ni Kristo, naggiya ang Espiritu Santo. Ang simbahan dili lang organisasyon, no? Ang simbahan gigiyahan gayud sa balaang Espiritu, no? Og ikapat ni punto migson mo ang kalinaw, no? Kaya ang simbahan nga gitukod ni Kristo na nay kalinaw, no? Matud pa dinha sa John 20:19 og dinha pud sa 21, nagaingon ang kalinaw manaa kaninyo. Kasigutan may igsoon sa Catechism of the Catholic Church sa 2305, ang tinuod nga kalinaw, bunga sa hustisya o gugma. Tinuod nga kalinaw, nga makabaton kita sa hustisya o gugma, labi na sa gugma ni Kristo sa iyang katawan, gugma sa Dios alang sa tanan. O gani may igsoon, ang tinuod nga kalinaw, makita lamang diha kang Kristo. Kang Kristo. Ang tinuod nga kalinaw. Kung ang atong kinabuhi nagauban si Kristo, anak kita'y kalinaw. No, bisan sa mga problema di kita mabalaka tungod kay dunay may Kristo sa atong kinabuhi. O kana inungdan aduna kita'y bunga sa gitawag og kalinaw. No? Onya ang katapusang punto ay okay. Napay kalima, okay. Doktrina sa ministerial priesthood ng mga kaparian. Gani dina sa John 20:21 gisgutan nga si Jesus nagtugyan sa espesyal nga ministeryo sa mga apostoles. Sa unang sulat ni Apostol Pablo ngadto kang Timoteo diha sa 4:14, no? Gamita ang mga gasa nga gihatag kanimo sa dihang nagpandong kanimo ang kadagkuan sa iglesia, no? Kadagkuan sa iglesia mo kini ang obispo. O gani kitang tanang mga Katoliko na aduna may gitawag nato confirmation, abot pasabot kita gipandungan sa obispo kay ang administer ni anang confirmation mo man ang obispo. Kitang tanan gihatagan sa gasa sa kining pinagis pagpandong, no? Gamita ang mga gasa nga gihatag kanimo sa dihang nagpandong kanimo og magkadaguan sa iglesia. Kadaguan sa iglesia mga obispo. Bot pasabot igsoon nakabatong kita sa maong nga gasa. Kitang tanan may bininyagan labi na nakadawat sa konfirmasyon. Onya, gisgutan usab may igsoon sa Catechism of the Catholic Church sa 1536, ang Holy Orders maoy sakramento sa apostolikanong ministeryo. Kaning Holy Orders mo ang pagkapari og mao kini ang sakramento sa apostolikanong ministeryo matud pa sa Catechism of the Catholic Church. Gisgutan usab may igsoon sa Catechism of the Catholic Church 1551, ang pari naglihok gitawag og in persona Christi, sa persona ni Kristo, no? In the person of Christ, no? Nga ana si Kristo kanila diha nga gipandungan sila sa obispo sa dihang nadawat sila sa kining sakramento sa Holy Orders, ang ilang ordinasyon sa pagkapari. Ana kanila ang gitawag og in persona Christi, pasabot ana kanila si Kristo.
ang persona ni Kristo ana kanila. O gasgutan sa may igsoon sa Catechism of the Catholic Church sa 1562 ang mga pari kauban og pangulong pari, no? Si Jesus pangulong pari, no? Aniya ang pari dili lang puli kang Kristo, no? Usa kini ka alagad, no? Usa ka alagad ni Kristo. Dili siya puli, kundi alagad nga nagapadayon si misyon nga gitukod ni Kristo. Ikaw no may igsoon mo ang doktrina kabahin sa simbahan, no? Is paligi sa kamatuoran, no? The authority of the church. Nga mas gutan usab din na may igsoon sa unang suwat ni San Pablo ngadto kang Timoteo diya sa kapitulo 3 bersikulo 15. Kanang balaya mao ang simbahan sa buhi nga Dios, ang haligi og sukaranan sa kamatuoran. But pasabot igsoon nga kining simbahan, no, ang ato karon gipasakupan mao ang haligi og sukaranan sa kamatuoran kasi katong programa gisgutan usab nga haligi sa kamatuoran tungod kay ang simbahan ang atong gisakupan mao man ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran. Kani gisgutan sa Catechism diha sa Catechism of the Catholic Church 85 ang pagtulun-an gitugyan ngadto sa simbahan. Busa namugna kining Catechism of the Catholic Church o ang kaning gitawag canon law. O mo kana ang mga libro nga kinibang ana diha ang mga pagtulun-an sa simbahan nga gitukod ni Ginoong Jesucristo. Gisgutan sa migsoon sa Catechism of the Catholic Church diha sa 888 ang mga obispo adunay katungdanan sa pagtudlo sa kamatuoran. No gani atong obispo diri sa Dios Balay-Balay, Bishop Noel Toto Pedregosa usa kini ka katungdanan, no, nga gihatag sa Dios sa pagtudlo sa kamatuoran matud pa sa Catechism of the Catholic Church 888. Aniya ang sina tigbantay usab sa kamatuoran, tig-preserve sa kamatuoran, tigtudlo sa angay, bansay, no, sa atong mga kauban nga matudloan sila og dili mailad di mailad sa mga lihok nining kalibutan sa mga iglesia nga gitukod ta. Gani migsoon ang kining ebanghelyo karon, no, usa ka kusgan nga pagpamatuod nga si Kristo nagtukod gayud og simbahan nga adunay otoridad, no, grasya ug gahom pinaagi sa balang espiritu alang sa kaluwasan sa katawhan. Alang kanato igsoon katawhan man kita sa Dios. Kita ang adunay subject nga kita pagaluwason. O gamo ka na migsoon ang kinibang punto, no, sa ato ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Una, ang kining doktrina kabahin sa sakramento sa kumpisal. Ikaduha, ang apostolic succession. Katulo, ang balang espiritu. Ikatupat, ang kalinaw ni Kristo nga gihatag diri kanato. O ang ikalima mao ang ministerial la priesthood, no, ang kaparian mao gyud nagdumala sa simbahan nga gitugon ni Kristo. O gagani si Kristo man ang pangulong pari matud pa sa Hebreo 3:1. Aniya sa ikauno mao ang simbahan. Ese paligis kamatuoran. Mo kanang unom ka punto may igsoon bahin sa katinawan sa pagtuong Katoliko. Naglaom ko igsoon nga ando na kamoy makuha makutlo din atong pagpanag-uban labi na sa pagpatinaw sa pagtuong Katoliko. O gani igsoon sa katapusan sa atong pagpanag-uban karon adunay programa nga ato karon ato kapagtagad ang pagtubag, no, sa pangutana. O alang sa gusto mong utana igsoon pwede ka mo maka-text sa ato ang number 09 igsoon ato bang tanan unya. Anay pangutana pipila nga pangutana igsoon nga pwede natong tubagon anay unom ka pangutana adisar kita nga mo close atong program. Ang una diri igsoon nganong gikinahanglan pa mo nga mo kumpisal sa pari. Dili ba pwede direkta lang kang Jesus, no, direkta sa Ginoo. Ikaduha mo ang naa ba sa Biblia ang kumpisal, mabasa ba sa Biblia ang kumpisal, no? Ikatulong pangutana, tao man ang pari, makapasaylo dahil siya sala, no? O niya sa ikaupat yung pangutana, unsay kahulugan sa sila ni Kristo, ni Jesus, no? Ikalima, nganong naapay dili mapasaylo, no? Ikaunom, unsaon nato pag kahibalo nga napadayon ang gahom hangtod karon. Mo kini mga pangutana, unom ka pangutana ato karon pagatubagon. Unang pangutana igsoon matud pa nganong kinahanglan pa mangumpisal ngadto sa pari.
Dili ba pwede man nga direct to God? Ang tubag maigsoon mo kini, pwede ta mo ampo direct kang Jesus. No? Pero si Jesus mismo nagtukod og simbahan, pinagi sa iyang mga apostoles o gani gitudloan niya ang mga apostoles sa pagpasaylo sa mga sala. But pasabot gitudloan kita nga moduol sa sakramento. Matud pa sa 1:20 ang ebanghelyo karong adlaw 20, 21, 23 giingnan ni Jesus ang mga apostoles ang mga sala nga inyong pasayloon mapasaylo ug ang dili ninyo pasayloon dili mapasaylo. But pasabot igsoon ang pagbadbaran din sa yuta, pagbadbaran din sa langit, busa kinahanglan kita mga kapasayloan at desor kita mo panaw sa ato nga kinabuhi. But pasabot igsoon modul kita sa sakramento sa kumpisal aron kita mainluan og mapasaylo. Busa ang pare dili kapuli ni Jesus, kun dili instrumento kini alang sa sakramento, no? Nga gitukod ni Kristo kay si Kristo usab pangulo mang pare. No? Sa Hebro 3:1 si Jesus pangulong pare. O niya, kung si Jesus mismo naghatag o gahom sa pagpasaylo, nganong atong balibaran, no? Nganong atong mang balibaran, nga si Kristo na may naghatag sa mong gahom sa pagpasaylo, pinagi sa otoridad sa mga apostoles o sa mga kaparian. O gaygadahang pangutan na migsoon, mabasa ba sa Biblia? Yes, mabasa ba? Mabasa eh. Tubag klaro kaayo sa Gospel of John, dinhi gitugutan ni Jesus ang mga apostoles sa pagpasaylo sa mga sala pinagi sa gahom sa balang espiritu. Ang kumpisal dili imbento sa tao kundi gitukod gyud ni Kristo. No? Kaning pagpasaylo, kaning gisugo ni Jesus ngadto sa mga apostoles o sa kini klaro kaayo nga mabasa sa Biblia ang kining kumpisal. No? Pagsugid sa mga pagpasaylo sa mga sala. No? Ikatulong pangutana, tao man ang mga pari, mapasaylo ay makapasaylo dig sala, no? Ang tubag maigsoon, ang Dios ra gayud ang makapasaylo sa sala sa tao. Pero sama nga gigamit ni Jesus ang mga apostoles, gigamit usab niya ang mga pari isip ministro sa kaluoy. Kay gani ang mga apostoles gisugo man ni Kristo unya si Kristo nga leader sa apostoles, pangulong pari man. But pasabot mga apostoles pari pod. Dili source sa kapasayloan, ang pari dili source sa kapasayloan, no? Kundili alagad lamang sila sa grasya Dios nga nagbunga sa kaluoy, di ba? Ang pari dili Dios, no? Ang pari alagad lang sa Dios, pero gigamit sa Dios aron kamo pasaylo pinagi sa sakramento sa kumpisal, no? Ikabat yung pangutan na unsay kahulugan sa kanabang pagtayop ni Jesus, pagtayop ni Jesus aron sa pagdawat sa Espiritu Santo. Ang tubag ni Exxon, nagpasabot kini sa paghatag og gahom, no? Paghatag og balang espiritu o espiritual nga otoridad. Kung kanamduman nato may igsoon sa sulat sa Henesis, gitayhupan sa amahan si Adan og human nga gitayhupan nakabaton sa kinabuhi. But pasabot igsoon kining iglesia gitukod ni Kristo pinagi sa mga apostol gitayhupan ni Kristo og nakabaton sa kinabuhi, buhi siya hangtod karon. Gikan kanadto hangtod karon nagapabilin. No? Ang gininhawa og kani pagtayop ni Kristo ngadto sa mga apostoles nagdala og grasya og kapasayloan gani pag humanig tayop mingon siya nga ang pasaylo ninyo dinhi sa kalibutan pasayloan, no? Ang tanang mga sa inyong pasayloon mapasaylo kini, no? Ikalimang pangutana mo kini nganong naapay dili mapasaylo tungod kay na may dako nga sa napoy bugat nga sa, no? Napoy gamay nga sa, no? Nagpasabot nga kini nga adunay responsibilidad og discernment ang simbahan, no? Dili automatic nga mapasaylo ditso, no? Tinuod nga kinahanglan tinuod gyud nga paginulsol, pagbasol ug pagbag-o sa kinabuhi. Gani mabasa kana sa sulat ni San Pablo. Sulat ni San Juan First Epistle of John sa Bagong Tugon, ang gisulat ni San Juan sa kapitulo 5 bersikulo 16 nga hangtod sa 17, no? Nagisgot adunay sala nga makamatay ug adunay sala nga dili makamatay. But pasabot dunay sa nga mapasaylo ug dunay sa pud nga di mapasaylo. Mao kini ang klarong basihan sa Biblia nga dili tanan sala parehas, no? Adunay mortal ug dunay poy binyal. Sa binyal pud dira na mapasaylo sa kining pagtambong sa misa, no? General confession. Apan kining mortal kinahanglan gina ikumpisal, no? Ikumpisal gina igsoon. Aron ka nga kung dunay kay mortal nga sa di ka pwede madawat sa lawas ni Kristo, no?
aron ka nga makadawat sa lawas ni Kristo, ikumpisal una ang dako nimo sa. Ang kapasayloan libre, no? Pero kinanglan ang tinuod nga paghinulsol, no? Anya ang pangutana sa kanom nga pangutana unsa nato kahibalo nga napadayon ang gahom hangtod karon. Ang tubag migsuon, ang mga apostoles nagpasa sa ilang ministeryo ngadto sa ilang mga successor, ang mga kaobispuhan o mga kapurian hangtod karon. Matod pa migsuon sa unang Timoteo 4:14, ayaw pasagdi ang grasya nga anak kanimo nga gihatag pinaagi sa pagpandong sa mga kamot sa mga kadaguan sa iglesia. Kaning kadaguan sa iglesia giskunto ganina ang mga bispo nga atong gidawat kining kanibang pagpandong sa diya nga nakumpirmahan kita, no? Ang obispo naghatag og panalangin pagligon sa atong pagtuo diya sa konfirmasyon. Unya gigamit kini nga pagtulunan, no? Gikan kinadto hangtod karon, no? Ang pangutana mo ning tubag, no? Ang unsaon paghibulo nagpadayon pa, no? Nagpadayon pinagi sa pagpangalagad sa mga apostoles o sa mga kaparian. Ang gikan kanadto hangtod karon nagapadayon, apostolic succession. Ang misyon sa apostoles wala mamatay. Nagapadayon siya sa simbahan. Ang simbahan nga gitukod ni Ginoong Hesukristo. Mo gadto migsuon, no? Ang pangutana og wala kita igong oras ug panahon og sa ngalan na lamang sa ato ang obispo diri sa Balay-Balay, Bishop Noel Toto Pedregosa, salamat kaayo sa pagtugot ni makawali kita ni ining sibihan DXDB Radio Bandelio. Salamat usab sa ato ang station manager Father Jojo Chanero, ingon man sa iyang kauban, no, inabagan usab ni Father Roymar Monteso. Daghang salamat og ingon man sa mga technician, no, og salamat kaayo labi na kang Sir Joseph Vivanyas, kang Sir AI Densin, o ingon man kang Sir Raul Morales, salamat kayo. Og sa tibok pwersa sa Catholic Faith Defender sa Balay-Balay kini inyong alagad, Brother GR Indira magaingon, matag katoliko angay nga magbasa magtuon sa Biblia masayod silang pagtuog ang pulong sa Dios mong pulong ay ikaw ako dunay kalabutan nga masayod ang isulti mo sa malamon makadugang sa iyang kaalam. Daghang salamat, dalay ko ng Dios sa ngalan sa Mahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.